Kani kay guys, morning tawag na mo og kuan, Java. Hanang giputol. Morning kang usa tagalo ni. Dugay na gitanong. Kuan na guys kana. Ano si Zangi? Tanog na ba siya unod? Ito na kuha ko garanda ko Nagaso. Guys. Kuan na siya guys. Mapaling una nakitaan. Sumpay na sila guys. Guys. Ibaran ko ana. Ayun. Kuha guys. Mga April ko rin gisugdan og kuan. April. Karong wala. Napapagina. Kuko. Guys na. Bunga ni guys. Bunga ni dyan ang kahuya. Sa ito pa na dyan sa bayan ni laban ni kuan. Dako mo dito niyo. Dako po siya. Ito pinigyan ko ano. Sinapanigyan mo na unang-unang. Nag-gloves ko kay ang basin kuan bigyan bildo kuan kong bildo ba katunok come on. Mali sa punuan. Try natin ito na taong basta napangilan na unod-unod ba. Pada kaya na. Ito na yung kuhaan. Ang kubo na nato. Ito. Ano? Kinuha kita.
Dako-dako pod. Apa na guys? Gana no. Isara ka puno. Mana din ang Java nga ahong gibungka-bungka dito. So, di ara, luto na si Jari dito eat na. Sumao to, amo na siyang gikaon. Kaya mura man sa lamit lagi tanawon. So, amo na siyang gipangkaon with my sister Rex. Charot.